Hello, mabungahong kahaponon mga igsoon. So, kumusta mga kaigsuunan, mabungahong hapon ninyong tanan, no? Mag-live ta, no? So, kani siya, as always, dili ni kay as always, bago lang ni, no? Gigamit na ko ang account sa akong asawa kay na-restrict pamanta sa live na to, no? Dili pa ta ka-live hangtod, kuan, balik ta March 14 daw, no? Kay tungod sa copyright bitaw. Mao ni nga madungog mo rong kantahig son mao ni akong gibalik-balik kay dili ko makapiright ani. So katong mga ubang kanta sa Victory Band, tong Labod, katong any songs, worship song, makapiright ta mao na nga gi-restrict for live, no? Mao na nakakuha og leksyon, at least aware na ko kung unsay ako ang i-background, no? So mao ni mga igsoon nga imong gunit kani siya ang karaan nga bersyon ba. Dili ni siya makapiright. So mao ni akong gigamit. That is why mausa ni nga account akong gigamit nga mag-live ko. Kay dili pa man ko allow nga mag-live karon sa ako ang to ang YouTube channel, sa to ang Facebook page nga Mabungahong Kristohano, no? So again, pasensya na pero balik ra lagi ni pon, ma-okay ni tanan. Importante maka-post pa ko og mga short videos. Ang live raman ko restrict ba. So musta mo mga igsoon, kung anunay ko nag-aampo nga naamos mayong kahimtang, mayong panglawas niya duol sa Ginoo. Especially ang mga followers sa Mabungahong Kristohano, no? Musta dia Mabungahong Kristohano, dugay na ta wala na ta naka-live. Taon na pero diri ta nag-live. Ako man gi-share dito sa to ang Facebook page mga igsoon. Daghan kay nag-message ako asa na akong live. So pasensya na, restrict pa ta pero at least diri sa account sa akong asawa maka-live pa ta mga igsoon, no? So again, shout out na ko diay ang tanang mga subscribers sa Mabungahong Kristohanon, sa mga subscribers sa Mabungahong Kristohanon nga YouTube channel, kay naman ta YouTube channel. Thank you kayo, no? Unya tanang mga followers, wata ni nga banti kuan ra 221,000 followers tungod na kay restrict lagi ta, no? So sagdi lang at least daghan na sana 221,000 followers niya. Balik ra ta mo kuan ra ta na pohon mo sulbong ra ta na uban sa tabang sa Ginoo, no? So shout out ako ang tanang mga OFW diha, no, around the world, mga naka-permanent resident, mga nasa lain-laing kanasuran, mga seafarer, shout out yung tanan diha. And then ako nang shout out ang Luzon, Visayas, and Mindanao. And as always, akong gi-shout out ako ang mga brad, no, ang nasa Cebu City Jail. Shout out na ko mga brad na ko diha, no, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Ayaw kalimot ipataas ang Ginoo. Way kapuslanan atong sige long live kung way Ginoo, no? And of course, special mention as always, shout out Brad Aris. Padayon brad sa pagpagamit sa Ginoo. Be a blessing tanan mga Christian diha sa Cebu City Jail. So manilahi mga background makapiright ani. Wait sa mga igsoon na. Balik na to. Okay, copyright ato. No? Kung balikon, Brad Aris, shout out. Padayag si Dilak de Brad, no? Be a blessing, a role model to all of the inmates out there. And of course, shout out na ko si Brad Mago, Brad Ibang, Brad Jao, and Brad Kenneth. Og sa team na ko diha, no, nga musulod karong Lunes, apil ko. Kunya na ato'y nagpalista kay
Musulod karong Lunes sa Cebu City Jail na ako'y kauban duha ka pulis, akong kauban diri sa church usa nga pulis ug akong kababata nga pulis from Cebu Camp Osmeña. Manunod mi tulo naman, kami tulo, no? Kauban sa team nako, no? Sa team namo sa Living Water Christian Fellowship. Shout out tanan di akong ipanganlan na kutob sa akong naibaw-an, pasensya na di mga nganlan, no? Shout out nako sila Pastora Ninette, Brad Adsel, sila Brad singa na itong Danilo, Brad Jerry, Brad Jimuel, and then Sister Jardine, Brad Louie, shout out. And of course si Pastor Herman, no, Romano. Ako na shout out sa Pastor J. Kanya, kinsa pa uban to? Brad Adonis og iyang Paris. O katuong dako ko nakalimot ko katong dako ba magikan pud sa prisuhan. Basta tanan akong team diha sa Living Water Christian Fellowship sa nana sila sa Puok Talisay, sa Kanipaan Puok Talisay nag-church, no? So shout out sa nako ang mga jail officer diha sa Cebu City Jail, mga warden, no? Salamat sa kanunayng pabor nga inyong gihatag nga makasulod mi diha aron dili ipataas ang relihiyon kung dili i-share si Jesus, i-share ang pulong sa Ginoo, no? Not a religion. Thank you mga sir, thank you. And of course, shout out ako tanang kapulisano, tanang mga amigo na kong kapulisan, especially Camp Osmeña, Cebu, diri sa mo sa barracks sa Tagbilaran City, and among hepe diri sa mo ang station diri sa Clarin, si Chief Amba, sa mo ang silingan sa nga station nga suod nako, Brad nako, si Brad Chief, Police Captain Albert Sator, tanang mga classmate nako nga pulis, tanang mga kailan ako mga hepe, dili lang mo kitagsaon kay dali ra ko kayo ani, no? Madugay ta ba niya magkuha pa ko sa anak, no? So again, Luzon, Visayas and Mindanao, maayong adlaw, mabungahong adlaw day, maayong pagpaminaw ninyong tanan. And this afternoon our topic is about kana bitong, I know that it's one of us natay faith ni Lord, no? Unya karon igsoon ang gusto na ko ipaabot ninyo this afternoon nga ang faith alone is not enough to produce a miracle. Okay? Again, faith alone is not enough to produce a miracle. Sa atong basahon karon, no? Maayo ginang mulihok ta, no? Atong palihokon sa atong pagtuo aron magmugna siya milagro. Okay? So before we proceed, igsoon, ako lang mong gi-invite day. Please mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to share our live this afternoon para maglanog ta diha ba, no? Katong naay mga Bluetooth di hala palanugan na ninyo mga igsoon. Mao ni nindot imarites, mao na nindot ipakatap, nindot ni siya isabuag ba pulong sa Ginoo kay maghatag og giya, maghatag og paglaom, maghatag ni siya nato igsoon og kana bitaw comfort. Amen. And of course, kaalam nga langit nun. Okay? So again, don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section, and you can also type at followers, at highlights, at commenters unsa man tong uban diha, at everyone, para makabantay yung mga friends. Who knows, one of your friends in Facebook nag-need ani. Amen. So okay, before we proceed, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord sa itong pagabuhaton karon, kay kung wala siya, wala tay mahimo, no? Without Him, dili na nato ma-interpret ang pulong sa Ginoo with our own wisdom, no? So we need heavenly guidance, we need the power of the Holy Spirit, the guidance of the Holy Spirit para ato yung makuha bitaw ang mensahe. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord. Thank you so much for your goodness, for your kindness. Salamat, Ginoo, sa laing higayon nga gihatag nimo kanamo, Lord God, nga mamalandong mi sa imong pulong. Dili tanang tawo ron, Lord God, naay chance makadungog sa imong pulong. Nay uban nga ngandoy pero dili sila kadungog. Dili sila makapamati. Walay higayon, but praise God, gitagaan mi nimo opportunity this afternoon to meditate your word. And Lord God, before we start, we pray nga i-search among kasing-kasing, i-search among unahuna among pagbati, Lord God, kinasuluran na mo, susiha, Ginoo, kung nakimakitaan mga butang nga mao hinungdan nga dili mi takos, Ginoo, dili makapenetrate imong pulong unya. May hinungdan, Ginoo, nga ang imong pulong, Ginoo, dili mo tuhok kwa kini, Ginoo. Cleanse us, banwasi ang among kasing-kasing karon pinagsimong balaang dugo unya. Andama mong kasing-kasing, Ginoo, himong mapainubsanon. Tagay mi kasing-kasing nga willing mo dawat o correction, and aside from that, willing mo obey, doers of your word, Lord. Kaya ang milagro na sa pagsunod. And of course, I pray to all of the viewers this time.
Bisan pa man ang mag-replay ani to all of the viewers this time, I pray nga imo sila i-bless, Lord God. As we listen, as we meditate your word this afternoon, tuguti nga among mabati imong presensya, imong gahom, imong comfort, imong embrace, ang imong manifestation, Lord God, the manifestation of the Holy Spirit, ma-feel na mo, Lord God, as we listen to your word this afternoon. Wala mi nag-isa og relihiyon, but we lift up only the name of Jesus Christ. Wala mi nagpasigarbo og pundok, grupo, kung dili among gipasigarbo ang ngalan lamang ni Kristo Jesus. Jesus reigns. So Lord God, ang nabiling panahon mong itugyan kanimo, Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. And this is our prayer in the mighty name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen. So 40 viewers this time. Hallelujah. Anyway, sa katudeng wala pa makasubscribe tong YouTube channel, please do subscribe. Mabungahong Kristohanon. Unya. Again, akong shout out ang 221,000 followers o Mabungahong Kristohanon. Pahinayan kay bugnaw na kayo. No? Unya, mga subscribers sa page na to nga Mabungahong Kristohanon. Thank you so much. Let's start. Okay? Again, please share our live kay mauna ni. So, na ko'y basahan rin mga igsoon? Shoutout na ko, ha? Ako nag-shoutout ang PC Gami all around the Philippines. Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay. So, akong basahan rin mga igsoon ang Matthew chapter 9, verses 20 to 22. Okay? Mateo kapitulo 9, versikulo 20 hangtod sa 23, 22. So, mauna igsoon ang nahitabo, no? Sa ministry ni Jesus nga naa siya na meet nga masakiton. Tanawa nahitabo igsoon. Again, ang ato ang punto karon atong tema igsoon kay about sa atong pagtuo ba nga faith alone is not enough for me. According to this situation, atong basahon karon. Faith alone is not enough kung wala ni siya wala nag-accompany og deeds or action, no? Dili makaproduce og milagro nga ingani bitaw nga kanang igor ta na pagtuo but our action is, let's say, contradict sa word ni Lord. So unsaon pag resulta og milagro ana, no? Sama ni nahitabo ni mga igsoon kung basahon na Mateo kapitulo 9 bersikulo 20 hangtod sa 22. Ingon diri, unya usa ka babae nga nagantos tungod sa iyang pagsigig dugo. Grabing daghanag dugo ni ba kay how many years? Sulod sa napulog duha ka tuig. So 12 years ni nang antos, no, sa babae nga magsigdugo. Midol sa luyo ni Jesus ug miingon sa iyang kaugalingon, kun makahikap lang ako sa bisti ni Jesus. Okay? Next, siguradong mamaayo ako. Unya gihikap niya ang sidsid sa bisti ni Jesus or ni Jesus. Milingi si Jesus ug nakita niya ang babae ug miingon siya, ayaw ka balaka, anak. Ang imong pagsalig or pagtuo sa laing version, maoy na kaayo kanimo. Ug diha-diha dayon naayo ang babae. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So atong nadungog karon igsoon ang story ni Jesus ug sa katong babae nga 12 ka tuig na. Okay? Napulog duha ka tuig. Yes, 12 ka tuig na 12 years nga nagantos sa sakit nga pagsigig dugo. Wala unsa na kay porma ni, no, kay kung ingani magali magsigig dugo, grabe na siguro ni, anemic na siguro ni, naluspad na siguro, pero wala man hinon gi specific dire. Pero mao lagi ni ang specific dire mga igsoon is ang years. 12 years nga nasakit siya og sa King James version talinugo. Okay? Or dire sa akong gibasa nga version pagsigig dugo sulod sa napulog duha ka tuig. Okay? So sa kadlaw igsoon si Jesus ay ang ministry before sila ang si Jesus igsoon lakawan kayo, no? Si wali dito sige siya wali igsoon nakit-an siya sa usa ka babae nga nasakit og 12 na ka tuig nga kanang pagsigig dugo, no? Grabe ni nga sakit igsoon. And then miduol siya sa luyo ni Jesus. Paminawa, listen carefully, look at me. Miduol siya sa luyo ni Jesus ug mingon siya sa iyang kaugalingon, kun makahikap lang ako sa bisti ni Jesus, siguradong mamaayo ako. So una, si kaning babae nga nasakit mga igsoon og 12 years nga magsigig dugo, no? Talinugo. 12 years, imagine, grabing dugaya. Na siya'y pagtuo. Nganong makaingon man ko? Na siya'y pagtuo kay mauman to yang gisulti, oh.
Dili kani kay ning sulti siya ni mga igsuon sa iyang kaugalingon, kung makahikap lang ako sa bisti ni Hesus, siguradong mamaayo ko. Ning sulti siya ni kay na siya pagtuo. Na siya pagtuo ni Hesus igsuon. Na siya pagtuo nga si Kristo usa ka mananambal. Na siya pagtuo nga bisag dugay na kayang sakit 12 years na. Kamo ra igsuon. Pila na ka years niyong ampo. Di ba? Kani 12 years, no? 12 years na siya nag-antos aning sakit nga pagsigig dugo. Apan na siya pagtuo sa Ginoo. Basta makahikap lang jud ko aning bisti ni Ginoong Hesus, maayo jud ko, no. First, na siya pagtuo, no? Mao ni ang unang ingredient sa miracle, pagtuo. Amen. Kinahanglan natay pagtuo, no? Kay again, ako ning balik ko Nixon, dili man siya moingon aning nga word, oh. Sayang ko galingon nga, kung makahikap lang ako sa bisti ni Hesus, siguradong mamaayo ako. Kung wa siya pagtuo, unang-una, kani nga babae, naa siya faith. This woman, naa siya faith ni Lord, no? Nga once makahikap daw siya sa sidsid ni Hesus, maayo siya. So tungod kay naman siya pagtuo, iyang gisabayan og buhat igsoon. Wala siya ningon nga nagtuo ra siya niya, nagpundor siya. No. Nagtuo siya, na siya pagtuo, and then at the same time iyang butangan og aksyon. Tanawa. Ningon man siya ko galingon, siguradong mamaayo ako. Next line. Unya gihikap niya ang sidsid sa bisti ni Hesus. Sidsid ra galino. Dili jud ingong ang tibuok sa nina ni Jesus igsoon bisti, kundi sidsid lamang sa tumoy. Okay? Gihikap niya ang sidsid sa bisti ni Hesus. Sa 22, milingi si Hesus ug nakita niya ang babae ug mingon siya, "Ayaw kabalaka anak, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo." Ug diha dayon naayo ang babae, no? Automatically that woman got healed. Sa unsa nga sakit, 12 years nga nagsigi og dugo. Imagine igsoon, no? 12 ka tuig na siya nga nagantos atong sakit niya nga talinugo, no? Luspad na siguro kayo ni siyang bayhana igsoon. Apan tungod sa iyang pagtuo, ang iyang pagtuo ni Hesus, iyang gisabayan og buhat. Sakto si Santiago, patay ang pagtuo kung walay buhat, no? Yes, na siya pagtuo. Pero iyang gipakita nga na siya lihok, no? The same sa dinato igsoon. Sometimes puro rata faith. Lord, nagtuo ko nga mauni. Lord, nagtuo ko nga mauni ang akong future, hayag akong ugma. Lord, nagtuo ko nga mauni, maluwas kong tibok pamilya. Wa gali ka hiwali. Lord, nagtuo ko nga mauni, someday mahimo kong ingani. Wa gali ka nangalagad sa Ginoong matinudaanon. Lord, gusto ko Ginoo nga imo kung tagaag kwarta panalangini ko, di gali ka mohatag sa Ginoo, di ka faithful. Di ba? Something nga na ba, no? Puro rata pagtuo, pero walay buhat. Abang kaning babae igsoon nga 12 na katuig nga nag-antos sa iyang balatian, no? 12 years. Imagine, 12 years na siya nag-antos. Talinugo or magsigi og dugo. No? Nga babae. Nakakita siya ni Hesus, kani, makahikap lang ko ani, maayo ko. So, naa siya pagtuo. Pagkakita niya ni Hesus, ning-activate iyang faith. And at the same time, ang faith niya, wala niya igsoon, tagui, bitaw, iyang gipalihok. No? Na siya faith, at the same time, minglihok siya, ninghikap siya sa sidsid, sa bisti ni Ginoong Hesus. Sa dihang iya siyang gihikap si Ginoong Hesus, igsoon, diha dayo na ayos iyang sakit. So, importante igsoon, kung gusto kang milagro, yes, na kay pagtuo, sa bayi, sa lugbuhat, ingon si Santiago, patay ang pagtuo kung walay buhat. Amen. Sometimes magsigira tag ingon nga, Ginoo, gusto ko ani. Ginoo, gusto kong madato, makapalit og sakyanan, pero di ka faithful ni Lord. Kuripot kay ka sa Ginoo, di jud ka mo hatagali para sa bulaton sa Ginoo. No, sige na kag gukod og kwarta, tigom. So ana igsoon, sometimes masangit ana, no? Way buhat. Dapat atong butangan og action or buhat or lihok ang atong pagtuo. Yes, we have faith ni Lord, no? Nga mauni pohon, makaani jud ko na wagali kay gitanom, something nga na bitaw, no? So kinahanglan igsoon, yes, ang faith is usa sa ingredients sa miracle. Pero sa atong gibasa karon igsoon, it's not faith alone nga nagapaayo niya. Ning hikap pagud siya. Kuha nyo. Yes, tinuod ingon si Jesus mga igsoon nga imong pagtuo na kaayo. Tinuod na kay na siya pagtuo mao ning hikap siya, pero gauban siya ang pagtuo ug ang katong paghikap. So kamo diha mga igsoon. Okay bawo sa inyong sitwasyon karon, na ba mo'y gihangyo sa Ginoo? Of course ning hangyo mo because you have faith in the Lord.
Of course, ning ampo ta kay natay pagtuo. But now, the big question is this. How about your actions? Kumusta ang inyong buhat? Inyong lihok karon? No? Kay most of the time, ako nabantayan igsoon, before si Lord mo bless nato, no? Before si Lord mga igsoon mo create og miracle na siya gusto ipabuhat nato, no, na ay kondisyon ba? Bantay mo ang promise ni Lord na ay kondisyon. No? Lain pod kung magampo kag hayag nga ugma pero wa ka nangalagad sa Ginoo. Lain po kung ang mangayo kag hayag nga kaugmaon nga ang imong mga anak mo lampo sa pag-eskwela pero ikaw karon dili ka matinud-anon nga nangalagad sa Ginoo. Na kay sige gihambin-hambin nga sala, na kay gitagu-taguan behind closed door, na kay gihimo nga dili maayo, na kay patago nga sekreto nga ang Ginoo nakibaw pero sala na. And then still nagampo kag milagro, nagampo kag hayag nga ugma. Yes na, nagampo ka tungod kay nakay pagtuo pero sabay pakit-asad ang Ginoo sa atong buhat. Tanawa, sa dang ning hikap ang babae nga naisakit nga magsigig dugo, di ba? Pag hikap niya nakabantay si Jesus, uy. Na may ning hikap niya, kabantay mo. So once pakit-o na to igsoon si Jesus sa atong lihok, no? We will act according to our faith. Then si Jesus igsoon mauna makurot, makabantay si Jesus, then ang milagro nga imong gipangandoy ihatag sa Ginoo. Amen. Ana na siya atong butangag buhat atong pagtuo. Sama sa babae igsoon. Pagkakita niya, uy si Jesus nakadungog na ko ani, milagroso ni. Daghan na nig masakiton giayo, mga bakol na kalakaw, buta nakakita. Grabe ni siya ka milagroso, maunang kung magkahikap lang ko. Nasa pagtuo daan. Diningon siya na, kung makahikap lang ko aning bisti niya, bisan sa sid-sid lamang, siguradong maayo ko. Mauna nga, paglabay ni Jesus sa iyang tungod, gihikap niya ang sid-sid sa iyang bisti, ugwa siya na sayop. That woman act according to his faith. Amen? Again, that woman, igsoon, who suffered in 12 years sa gitawag og talinugo, na siya faith ni Lord. And at the same time, she acted according to his faith. Ning lihok siya. Unsay paglihok, pastor? Minghikap siya sa sidsid. Sabay plus pagtuo. Ang resulta, milagro. Mauna na akong gibalik-balik mga igsoon. Praise God kung natay pagtuo sa Ginoo. Praise God kung naamoy pagtuo diya, madako mugagmay man. Basta pagtuo. Nindot igsoon nga sabayan na ninyong buhat. Amen. Gusto ka panalanginan kas Ginoo, mauni madagan kay ka. Lord, mauni gusto ko nga akong mga anak mo lampos Ginoo nga dili mapariwara Ginoo niya, dili maadto sa sayop nga lalaki, sayop nga babae, ihanay ang ugma sa akong anak Ginoo. Lord, mauni akong pag-ampo Ginoo, gusto ko Ginoo nga mauni tagbuang panginahanglan. Ikaw wa kay simba-simba lisod kay na. No? Ginoo, panalangini o Ginoo, mauni napuno ko sa utang, di gali ka muhat. Of course, kay di man ka faithful sa ni Lord. Kay ang i-bless ni Lord katupong kasaligan. Something hanap ito, no? Natay pagtuo, maunang niampo ta. Nangayo ta sa Ginoo. Pagmata na to sayo sa buntag, nagampo ta. Of course, because we have faith in the first place. Kay di man siya ta mo ampo sa Ginoo kung watay pagtuo. Minghangyo ta, misangpit ta, mitawag ta sa Ginoo. Tungod kay natay pagtuo. Pero kung gusto ka igsuon nga kana nga pagtuo mag-produce o miracle din lihok pod, pakita ang Ginoo sa imong gibuhat. Pakita ang Ginoo nga nagsubay ka sa iyang plano. Pakita si Lord nga nagsunod jud kaniya. Pakita si Lord nga ang iyang sugo nimo nga ibutang na talikdi na buhiin na gibuhian gitalikdan gibutang nimo. Pakita si Lord, no, nga nagsubay ka sa iyang kabubuton. Once makita ni Lord nga tinuod ay sabayan niyang buhat ang iyang pagtuo nako, then miracles is on your way. Na something anak bitaw, no? Ngano man na, ngano ang miracles nagpaduong man. Miracles is coming. Why? Kay nakita sa Ginoo sa imong buhat, tanawa. Ang miracles igsoon, tanawa. Akong basawan ni dire. Niingon si Jesus sa Mateo 9:22, ingon dire, milingi si Jesus kay gihikap naman ni ang sidsid sa iyang bisdi sa atong babae nga nagsakit og sigig dugo sa 12 years, no? Milingi si Jesus og nakita niya ang babae og mingon siya,
ayaw ka balaka. Ang imong pagtuo may nakaayo kanimo. No? Og diha dayon naayo ang babae. Ngano man o? Nganong nakalingi man si Jesus una kay nakabantay siya nga ning hikap, no? Naibuhat, nailihok igsuon sa iyang pagtuo. Mo nang kamo da igsuon. Why problema, praise God, nga dako mo pagtuo. Apan gitan-aw sa Ginoo ang inyong binuhatan karon. Gitan-aw sa Ginoo ang imuhang response or ang imuhang action karon according sa imong pagtuo kung nisibo ba. Kay basin puro ra ka pagtuo pero wa na align ang imong binuhatan sa kabubuton sa Ginoo. Useless ang atong pagtuo igsoon kung atong binuhatan wala ning sibo, walay milagro mahitabo. Tanawa igsoon, ang naitabo sa babae nga nagtalinugo for 12 years, na siya pagtuo, apan iya pa yung gihikap, na siya buhat og ning resulta og milagro. Amen. Parehas na sa inyong sitwasyon karon. Wala ko kay bawo igsoon kabalo kung unsay kahimtang nyo karon, unsa ang inyong struggle, unsa ang pinakagusto ninyo nga milagro nga may tabo karon, wala ko kay balo. Apan nay nakaibaw si Lord. Now, if we want that miracles to happen in your life right now, then una, we need to have faith. And then you or we will act according to our faith. Mulihok ta atong ipakita sa Ginoo. Amen. Sama ning babae igsoon. Sometimes dili na to maangkon ang miracle. Dili na to maangkon ang answered prayer. Or dili na to maangkon ang kahibulungang butang, ang katubagan sa atong hangyo sa Ginoo. Kay ngano man, sige ra tag hangyo, sige ra tag ampo, sige tag pagtuo. Pero ang atong binuhatan kontra ba sa ipabuhat sa Ginoo nato. If we want that miracles to happen in our lives, gusto ta kay na naman tay pagtuo nga manguning hangyo ta, then kinahanglan nga atong binuhatan sa nisibo sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Samtang nagampo ta nya nagpaabot ta nga mahitabo ang atong giampo while waiting, serve God faithfully. Ako na ning gibalik-balik. Dili kay samtang nagpaabot ka na pariwala ka, samtang nagpaabot ka busy ka dire, busy ka didto, samtang nagpaabot ka sa milagro igsuon ning distansya ka sa Ginoo. Sayop na. Samtang nagpaabot ka nga ang katong imong gituohan moabot kito. Kay mao man hinungdan ning ampo ta tungod kay natay pagtuo. Kung gusto ka nga mahitabo na or samtang nagpaabot ka right now, ang imong buhaton, ang atong buhaton, mga lagad tas Ginoong matinud-anon, no? Ang atong buhaton igsoon na musubay sa tas kabubuton sa Ginoo, mubuhat ta ba sa iyang gusto. Ipabuhat nato kay lisod kaayo igsoon. Sige tag ingog, Lord, I pray for miracle. Sige kag pang-chat og mga pastor, sige kag pre-request milagro, pero naday gustong ipabuhat si Lord nimo. Nay sala nga imong gihambin-hambin pabuhian. Nay imong lifestyle nga malipay si Lord pabuhian sa nadaan. Nay tawag si Lord nimo pero wa jud ka nagtubag, wa jud nimo tubag, wa ka nagpagamit sa Ginoo, pero si Lord sige panuktok, anak pagamit na nako. Sige ra kag unya but still sige kag pangayog milagro. Sipya ta diya sango ta. Yes, natay pagtuo pero atong pakit-on sad si Lord sa atong buhat, no? Kinahanglan unsa iyang gisugo na to, unsa iyang gilid na to, gigiya na to, unsa iyang gikonbiktar na to nga atong buhaton, din buhaton na to, no? Kinahanglan nga mulihok ta. Kung ning ibalik igsoon ingon Santiago, si James, no? Patay ang pagtuo kung walay buhat. Again igsoon kaning babae nga nasakit og pagsigig dugo sa 12 years. Nakabaton siya og milagro. Dili tungod kay pagtuura, kung dili ning hikapod siya. Kita ninyo, di akong baliko, no? Akong ipaibaw niyo igsoon nga dili lang enough nga faith iyang gihimo. Yes, na say faith, but at the same time iyang gipakita ni Jesus nga ang iyang faith genuine. Pinaagi sa ingon siya, unya gihikap niya ang sidsid sa bisti ni Jesus. Nya sa last line sa 22, og diha-diha dayon naayo ang babae. Naayo kay ning hikap siya. Na siya pagtuo nga maayo at the same time ning hikap siya. Nay buhat, nay lihok, nay action. Mao ni ingon ang balang kasulatan nga ang taong tapulan dili angay pakanon. Di ba? No? Sigag pangayo gusto ka mabuhay ana pero wa ka naglihok diha. Kinahanglan ang lihok igsoon para ang atong faith mo produce og miracle. Again, wala ko kabalo igsoon sa inyohang
situation karon, inyong kahimtang. Wala ko kahibaw kung unsay pinaka-need ninyo nga milagro. I believe each one of us who are watching this time have faith in Lord. Nganong ning tan-aw mo karon sa live? 74 viewers. Tungod kay namoy pagtuo sa Ginoo. Nakita ni Lord ang inyong kahimtang karon, yung sitwasyon, yung struggle, yung battles, yung family. No? Unsay inyong problema karon gidala-dala financial? Sa problema ninyo uban niya, no? Tanang inyong gihambin-hambin karon nakita na sa Ginoo. Now, ninghangyo mo sa Ginoo nga masulbad inyong problema. Ninghangyo mo sa Ginoo nga mangita siya og pamaagi para masulbad ang inyong problema. Nganong nihangyo mo sa Ginoo tungod kay namoy pagtuo. And this time gusto si Lord nga inyo siyang pakit-on nga naamoy pagtuo unya. Kung unsa sa diyang ipabuhat ninyo buhata. Nay lihok dapat, nay buhat. No? Paduol sa Ginoo, pagamit sa Ginoo, pagmatinud-anon pud sa Ginoo. No? Mo na gingon igsoon, daghang mga Kristohanon daw sige ampo kwarta, panalangin, pero na sila panalangin di gali bisag dalag offering sa Ginoo. Sa pag-ani way gipugas, no? Sayon na kay sabton, ingana something ingana bitaw, no? So, mo na mga igsoon nga again sa kaninga story sa woman nga nasakit og 12 years sa pagsigig dugo, no? 12 years, imagine luspad na siro kay ni. Na nakabaton siya milagro, nakabaton siya kaayuhan. Nakadawat siya kay bulungang butang. Ngano man, tungod kay na siya pagtuo. And aside from that, na siya buhat, gipakita, no? Nagtuo siya ngayon siya ni Kristo, pero wala siya diha ra kutob. Minghikap pagid siya sa sidsid sa bisti ni Hesus. Ug may hinungdan nga diha dayon nakabaton siya kaayuhan. Ang iyang giantos sa 12 ka tuig nga magtalinugo or magsigig dugo, nawala. Nakabaton siya kapahulayan. Ngano man, because of faith and action. Pareha ninyo igsoon. Again, unsa man ninyo ang mga pre-request karon, no? Unsa man ninyong pangandoy karon gustong may tabo sa inyong kinabuhi. Nagtuo mo nga sulbaro na sa Ginoo. And then, pakit-asad si Lord sa inyong gibuhat karon. Na bless ba siya? Gitawag ka sa Ginoo ning tubag ba ka? No? Naigihangyo si Lord, ni mo na gisugo, imo bang gituman? Once imong gituman, once may response ka sa tawag sa Ginoo, it means that you act according to your faith. Na kay faith and then at the same time ning lihok ka. Kung naay nagtan-aw karon nga imo nang gibuhat, then kinahanglan nga excited ka dapat kay usa ka adlaw, sooner or later, sa appointed time ni Lord, mo resulta na ang imong pagtuo nga gisabayan imong buhat sama sa netabo aning babae igsoon nga nagantos og 12 years sa pagsigig dugo. Ang miracles igsoon usahay depende maguna ni Lord, no? Usahay dali, usahay dugay, pero ang importante may tabo gid na. Nya akong balikon unsa to before nato ni-end. Ang hinungdan igsoon nga ang babae nakabatog kaayuhan, nakabaton og milagro tungod kay na siya pagtuo. Unya dili ilang igo sa pagtuo. Ming buhat pagid siya, ning ak pagid siya, ning lihok pagid siya. Ming hikap siya sa sidsid sa bisti ni Ginoong Hesus. Na siya pagtuo, na siya buhat. Ang resulta, naayos siya sa 12 years niyang pag-antos sa sigig dugo-dugo. Igsoon pila na ka years ang imong prayer karon nga wala na tubag. Pila na ka years naghangyo sa Ginoo. Ming lapas na ba ning sama ning babae nga 12 years? Pila na ba ka tuig igsoon? Pastor, pila dugay na jud kay kapoy na ko. Mao na ba ni hinungdan pastor nga mao ni man? No. Pakita sa si Lord sa binuhatan nimo. Ang imong binuhatan dako na siya og impact importante sa milagro nga imong gipangita. Again, dugay na kasig hangyo sa Ginoo na kay pagtuo, mauning hangyo ka. Praise God for that. Now, pakita si Lord sa imong action, sa imong binuhatan. Kay ang imong binuhatan karon importante para suportaan ng imong pagtuo aron mo create siya og dakong milagro. Milagro nga imong gipangandoy karon. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word this afternoon. Salamat nga imong gipahinumduman, Ginoo, may tungod sa pagtuo niya sa bayan na magbuhat, Ginoo.
Sama sa nitabo sa babay, sa story ni mo Lord nga nasakit siya og magsigig dugo for 12 years. Apan sa dihang nakakita siya nimo Ginoo, na siya pagtuon at the same time ning hiccup siya, na siya lihok, ning create siya, ning resulta og milagro. The same sa namo Lord God. Sometimes puro rami tuo nya way buhat. Puro rami hangyo nimo Ginoo. Pero ang among binuhatan sukwahi sa imong kabubuton. Mao na nga walay ning produce nga miracle. But Lord, thank you for this message this afternoon. You remind us, Lord God, imo ming gipahinumduman nga unsay among buhaton aron naagyud, aron sure kaayo ang milagro. First, kinahanglan mi nga naipagtuo nimo. And second, mulihok mi according to our faith, and then it will produce miracle one of these days. Thank you, Lord God. Thank you, Holy Spirit, for your presence. And Lord God, I pray nga kining mensahe nga among nadungog karon, dili ni siya mulabay kawang apan amo ning balunon permente kanunay Ginoo. Because we know nang need jud mi og milagro Ginoo. Sa mga viewers karon nga nag-need og milagro, I pray Lord God nga dili na mo ni malimtan. Nga dili lang mi puro pagtuo, pakit-on sad kanamo Ginoo. Nga ang among binuhatan ming subay sa imong kabubuton. Pakit-on sad kanamo Ginoo nga ning tubag mis tawag nimo. Kay unsaon nimo pagtubag sa among pag-ampo, wa gani ming tubag sa tawag nimo. Tabangi mi Ginoo. Kung wala ka, wala sad mi mahimo Lord God. So Lord, thank you again for your word. Holy Spirit, thank you for your presence. Salamat kay Ginoo. And right now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers right now around the world. Sinasa ni maabot Ginoo. Kani nga video sa mag-replay ani Ginoo, I pray. I-bless sila Lord God. Unsa man ilang needs karon Ginoo. Unsa man Ginoo ang milagro nga ilang gipangandoy karon Lord God, I pray nga imong i-level up ilang faith, and at the same time Lord God, they will act according to their faith, and ipakita gud nila Ginoo nga magsubay sad sila sa ilang sa imong kabubuton Ginoo. Dili sila motipas sa plano nimo, kung dili magsubay gud sila sa imong plano, sa imong kabubuton, samtang naa sila gihangyo og nagtuo sila nimo. Kay kinahanglan according to your word right now Lord God, kinahanglan ang pagtuo og naay buhat nga among ipakita nimo Lord God. Again, thank you Lord God. I-bless ta ng viewers, and pinaka-need nila nga milagro karon Lord God, nasayod ka. Walay matago nimo. Bisag unsa man nakadako ang ilang problema karon, ilang kabugat, ilang mga struggles, cross nga ilang gipas-an Lord God, problema nila financially or unsa man ang unos nga naa nila karon, Lord, tabangin sila. Lord God, I pray nga ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing karon Ginoo. Himuha silang maisugon nga mobarog sa kamatuoran, di sila magduduha Ginoo. Din dili Ginoo mo lubad Ginoo ang ilang pagtuo Ginoo tungod kay wala pa nahitabo. But I pray Lord God nga mas ila pa yung i-stretch out, ilang i-level up ilang faith, sabayan pa gyud nila og binuhatan Ginoo nga nagsubay sa imong kabubuton kay mo resulta kining milagro. Again Lord God, i-bless sila unsa man ilang mga suliran karon, tagay kasulbaran Ginoo. Because I do believe you will never allow problems without preparing a solution already. So once i-allow nimo ang problema, nanna na ang solusyon nag-una. So Lord God, i-bless sila, mangita kag paagi Ginoo. I believe you are a miracle working God. So according to their needs right now, according Ginoo sa ilang desire Ginoo, I pray nga imong palihokon, imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon Ginoo. In Jesus name we claim in your promise. Diya sa imong saad sa imong pulong sa Jeremiah 33:3 nga mutawag minimo, mutubag ka, dili lang kay mutubag og kundili magpakita og dagkong butang wala pa namo na sinati. So Lord God, we claim that miracle right now by faith in Jesus name. In Jesus name, amo nang gidawat Ginoo kanang milagro nga sigon sa among gipangandoy sa nananaw karon Ginoo. We claim it, we receive it by faith, himua lamang ming kapiyalan Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong hapon mga igsoon. Salamat sa inyong pagtanaw diha. Okay? Thanks for watching everyone. See you again next time. That's all for this afternoon, and ako kabilin kadinyo ko himaya og dungog akong ibalik sa tumbuhi nga Dios siya lamang ang maisa. And then I pray that today is gonna be a blessed day.
Today's gonna be a fruitful day. All the works of our hands, i-bless ni Lord. Every steps of our way, I declare miracles, I declare blessing, I declare breakthrough in Jesus' name. Dili matapos rong adlaw, I declare in Jesus' name nga dili mo i-bless ni Lord. Amen. So ang ikabilin, as always, kanunay lang ta mag-ampo, no? Ampo, nya amping, nya abanti ta. Masud ra ba ni Ikson ang pagtuo nga giapilan og buhat kanang ampo. Amping, ang amping buhat man na, di man pwede nga sige ra tag-ampo. Lord, mao ni, Lord, bantayi ko. Nga nagdanghag ka, no, mag-amping sad ta, no? Ampo, no? Amping nya abanti ta. Pares kay mayaan sa Ginoo. See you next time mga igsoon. Don't forget to share our live, no? And don't forget to subscribe sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. And don't forget to follow our page as well nga Mabungahong Kristohanon gyapon, no? So again, see you next time. To God be all the glory. God bless everyone. Keep safe.